will worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay, kalinaw, paghigugmaay sa tanang mga katawhan, ilabi na gyud sa atong mga leaders sa nasod, sa atong gobyerno, sa atong simbahan, magkahiusa unta ta kanunay. Ato sang iampo ang nakighiusa nato kanunay ang atong mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit sa atong dupes nga slots para sa atong mga proyekto dinhi, ug ang mga tao nga nagsigig padayon og trabaho sa atong mga proyekto nga hatagan usab sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, tigpahiuli og mahigugmaon sa katarong kabigangan ha kanimo ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad aron kami nga imong gilingkawas gikan sa kangitngit sa pagkaway pagtuo dili unta mobiya sa kahayag sa imong kamatuoran. Binaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia, gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuunan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kumudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe, busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia, mangadto sa Jerusalem ug makigkita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butangan. Busa, gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria, gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaa nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuunan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan ug sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan ug ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Pariseyo nga mibarog ug miingon. Kinahanglan gayud nga tulion sila ug patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostoles ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay niining butangan. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami, sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako ngagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ngagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban.
Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ganahan kong magsugod sa atong pamalandong dinhi sa tubag nato sa Salmo Responsorio. Ang sa ganito, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain maning balay sa Ginoo. Kaning simbahan. Yan, nalipay mo, nagiingnan mo, bango na, kay manimba na ta. Porter bang kusugas uwan? Oy, ligid-ligid lang, di lang sa kumadto ron, kay kusugay ng uwan. Kung nalipay ka, marigyo ka. Sige, kini mo ibalay sa Ginoo. Pero posible ba sad nga dili ra nimo ibalay sa Ginoo? Ang balay sa Ginoo mao ang imo sang panimalay. Ang imong balay ba? Balay sa nas Ginoo ato maginang blessingan. Nya kamo malipay pa mo muuli sa inyong balay. Labi nagperming hubog imong bana. Labi na gyud ang imong asawa kusog kay mag-TikTok nga nakadungog na kang naay kabit. Ganahan pa kang muuli banaha ka. Malipay pa ka. Kamong mga anak, malipay pa mong muuli sa inyong balay, labi nagyaw-yawan kayo inyong mamag papa. Naman mo mutingog lagi. Unya, ang balay sad sa Ginoo, posible sad nga mao ang simbahan, ang Catholic Church, or pwede sad ang Iglesia ni Cristo, pwede sad ang sa na mga born again nga mga simbahan. Diin ang mga tao tigumon. Anya, ganahan pa mo muanhi sa simbahan Katoliko karon. Ha? Ang mga nidaog o ang mga nangapildi sa eleksyon, ganahan pas Katolikong simbahan. Ambot lang. Naot pa unta. Posible sad nga ang balay sa Dios or ingno nato mausad ang atong nasod nga Pilipinhon, ang Philippine country. Nya, unsa man ganahan pa mo nga tawgon og Filipinos? Or ganahan kay ta nga maka-abroad? Ganahan pa mo sa atong salitang ugat ang Tagalog ug ang Cebuano? Ganahan pa mo? O ganahan kay tag mga English nga mga pinulungan mo na ang mga bata karon di pa gani hapit kalakaw, English languages na or dialects ang itudlo kay wa na taganahi sa balay sa Dios nga mao ang nasod nga Pilipinhon, nga mao ang Cebuano nga race or kaliwatan. Ako tanaw say hilasan ko magkuan ini misa nako kani yung patay, mga matay kita usahay aning patay. Naay daghang mga batan-on nga mutambong ana igingon ako nay mubasa sa atong kuan. Ikaw ako kani graduate man ako kani nurse man yan. Unsa pa there? Cebuano, English nako. Cebuano di ko. Kay hapak ko yes naong nimo diay. Ang among inistoryahan Cebuano, pero di siya mubasag Cebuano. Graduate og college level. Amis una, elementary pa, purti namang mubasag Cebuano. Karon ni graduate na lag high school, ni graduate na lag college, mahadlok pabasahog Cebuano. Nya ang istorya, Cebuano. May kay giugbok siyuta nga iuna ang uba. Kadto hinong in English nga dili mo yung atong gisigya gamit kada adlaw, mao na noy ganahag basa. Wa na tingali malipay
nga siya na membro sa simbahan nga gitawag og Cebuano Dialect Church. Ang simbahan usab, ang balay sa Ginoo, mausab ang langit. Mao na gid ni ang tinuod nga balay sa Ginoo. Kanang moingon ta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Pero sa atong ebanghelyo, ang gihisgutan ra ba dinhi, dili ang langit. Kay niingon man siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Kung magpabilin mo nako, magsigi mong pamunga. Asa man ta magsigig pamunga? Dinhis kalibutan. Dito sa langit, nag-enjoy naman lang ta sa resulta sa atong buhat dinhis simbahan. Dinhis kalibutan. So posible nga kaning panimalay sa Ginoo samtang buhi pa ta, ang pinaka duol ani niya mao gyud ang katilingban dinhi sa kalibutan. Ang atong pamilya, ang atong parokya, ang atong nasod, ang atong kalibutan, mao na siya ang atong tawgon og balay sa Ginoo. Kinsay sentro, mao ang Ginoo si Kristo. Siya ang punuan, kitang tanan mga sanga. Nya matud pang Kristo, kinahanglan magpabilin mo diri nako. Nya kung magpabilin mo nako, limpyuhan mo sa akong amahan. Limpyuhan. Anang kiskisan ba, pamulungan. Nya unsa kanus aman ta limpyuhan kung naanay mga pagsupak sa atong mga tumong kinabuhi. Kana bang supak-supakon ta? Tanawa sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga nagsigig sunod ni Kristo, nanood naman ang mga dili Hudiyo. Katubang gitawag nila mga Gentiles, ang mga pagano, nanood naman. Kay tungod ni San Pablo o ni Bernabe nga siging sangyaw dito, lahi man silang mga batasan, naaman nila'y tinuli ang mga circumcised people maning mga Jewish people. Niya katong mga Gentiles, non-circumcised man sila. Niya gihimo man sa mga Hudiyo nga trademark sa ilang pagka-believers ang ilang circumcision. Pag-abot na nila, awa na, galalis na. Yung sa may gibuhat, nag-meeting ang mga leaders sa atong simbahan. Sila si San Pablo, San Pedro, mga apostoles, meeting sila to settle the conflict. Mao ni ang paglimpyo, mao ni ang pagkanang gitawag nato og cleansing. Nya putlan matud pa ni Kristo, putlan siyang amahan ang kadtong magsigig pamunga kay kanamang kung sanga bitaw sa kahoy ug imo na siyang patuyangan, mag-anam na siya kataas hangtod gamay na lang kaayo ang dahon dito sa tumoy para ng mangga. Okay lang mo mangga. Lagi. Bisa ka na mga buongon, kay mito. Imo nang patuyangan, magsigil na nag-anang, gamay na lang kaya na dito ang dahon, igbunga na, gamay na lang. Putla ragunas tunga-tunga, di ba muana ng iyang mga sanga, inigbunga na, daghan kayo. Mo kay imagine. Usahay, kana bang ang atong personal nga mga kaning view, personal nga standards, dinhi sa atong pagsigig simba maputlan, no? Imbis magsulob ka o kanang spaghetti, ani na lang din itong gayay sumpayan tani gamay kay ingos father da makapaimpierno ni na dire. Imbis nga ang imong liab kutob dire, adin ni ani na lang gamay, no? Gamay na lang sapa-sapa ato makita. O ana na lang ba? Imbis nga tibok yung sapa ato makita. Ang kuya maabot ng kita ngadto sa linaw, ibon lang tabon-tabonan. Nana ba? Kanang maputlan, ayaw okay. Di na maayo isulob dito sa simbahan. Imbis imong isulob short, long pants na. Imbis gisi-gisian kutob diri dool sa bugan, adto na lang kutob sa tuhod ang gisi. Mga nana ba? Putlan ka, putlan. Nya mag-anam tag kadaghan, mag-anam og kadaghan ang kaning gitawag natong opportunity for cleansing. Nya sa atong nasod, giunsa man ta pag-cleansing? Kaning eleksyon. Eleksyon ba? Ani kita dinhi mga puga, ani pinigaay gyud hangtod ang mugawas
mauna na siya ang gitawag nato og tinuod nga resulta. Gipuga ba? Katong mga kumpanya, binatuhay, usahay pa, linibakay, fake news diri, true news diri, bisag unsa, kana tanan kauban na, allow na sa Ginoo, gani gigiyahan na sa Ginoo, aron ta malimpyo, mahayagan ang atong hunahuna, kinsay atong pilion. Mo na inig resulta unta sa piniliay, kitang tanan, mugakos ni ana, kay maunang paagiha nga magpabilin ta sa punuan, magpabilin ta nga nasod, magpabilin ta nga mga Filipinos. Kay kung dili ta mugakos ni anang resulta, dili nato na i-embrace ang maong resulta, matud pa ni Kristo, putlon mo sa akong amahan og mga laya na mo. Malaya. Mo na iampo nato nga kitang tanan mga Filipinos, magdinawatay ta sa resultas eleksyon. Kay kani masang pagpabilin dihas punuan, ang mga sanga ba, wa biya na sila mag-away. Nag-away di ang sanga. Mingon ang usa ka sanga, ako ra diri hat, ikaw di batay lang ka nako, batay lang ka. Ana, oy, naghiusan na sila sharing sa ilang mga nutrients. Muna angay na sila buwak, angay na sila ana. Niya kamo karon, mudawat mo sa resultas eleksyon. Dawat mo? Pildi ra ba kay nang naong ninyo? Ay, kamong nangapildi, lisod man gidawaton ning mapildi ta, pero kinahanglan gyud nga dawaton aron ta magpabilin sa atong nasod. Kay kun di ta mudawat, murag gub-o nato ang atong nasod. Ang dili pagdawat sa eleksyon, labi na gyud kung hapsay ug husay ang eleksyon nya atong kontrahon, murag ang tibuok nasod atong gikontra, murag gusto natong gub-on ang punuan. Nasa'y panahon, kani sakit-sakit sa ni, nga makareklamo ta kay murag giusab ang atong culture, giusab ang atong history. Makaana sa ta, hala, giusab mang history, di na ni mao. Daghan baya sa istorya sa atong simbahan, sa atong paglampos, daghan bayang higayon nga nangausab atong historical truths. Ang pinaka-highlighted, napagidaghan ha, pero ang pinaka-highlighted, kadtong kontrobersiya sa simbahan versus sa scientist nga si astronomer ba na, si Galileo Galilei, nga Italian scientist, astronomer, nga ni-claim siya nga the earth is revolving around the sun in a solar system. Ang simbahan misupak diini mga 1600s ni siya nahitabo matingal ito. Nisupak ang simbahan nya kay Katoliko man si Galileo Galilei, ginganlan siya heretic o gi-excommunicate gid siya. Ana kay lagi ang gigunitan sa simbahan nga steady ang kalibutan, ang adlaw maoy naglibot sa kalibutan. Pero ang kang Galileo Galilei nabali, ang kalibutan mo ini tuyok sa adlaw. Kamu, ay may inyong tuhuan na. Ay, ito ba? O sikuan man ting ito, si Pope, kanina rong si Saint John Paul II, maoy nangayog pasaylo. Nangayo siyang pasaylo sa in behalf sa simbahan tungod sa pag-excommunicate ni Galileo Galilei kay sa pag-progress nagmaayo sa atong scientific nga mga truths or mga instruments na pamatud-an man na it is the solar system, as a solar system, it is the earth revolving around the sun. Nindot no, niya gidawat sa simbahan, ang nagkahiusa og balik, na-relax. O na dunay mga historical facts nato nga usahay maliso og jutay. Ana, no? Paragod sa una, nanguyab ko sa una,
Akong hunahuna, ako gito siyang uyab. Karon pagduol na ko sa akong mama, ingon mo des mama, kinsa man kang anak day? Siya, anak ko ni ko ma, imong apuhan. Siya, siko, ay, uy, parinti mo, uy. Parinti mo akong namino to. Animal, parinti mo. In love ra ba ko sa kong uyab niya, parinti na. Ay, parinti ra mo. Kay kadto si kuan, ang akong apuhan man. Ay, pirmimi dito sa inyos una. Ay, mao ba man na? Paglakaw na namo, gisigihan ako giyaw-yaw sa kong uyab. Sa usap, di parinte, mandita na ko, ada, kabaw na na o ko, kalibre. Kanabang mulakaw, mga gumisbukid sa una, og layo kayo, magbaon, magkakanang makaon-kaon ni mo, kanang kamote, kalibreng linungag, kay basig magutman kasdan. Akong pasabot, layo na ta, layo na ta, sos. Siging tuuan ng mama, Pero, usbon yung history na naipanahon ingon ana i-challenge ta, pero matod pa ni Kristo, ang akong mga pulong mauuntay mulimpyo kaninyo, magpabilin unta mo sa akong pulong. Karon unsa may pulong ni Kristo, gugma gyud ang naguna, maghigugma ay ta, sige magkasinupakay ta usahay, pero dili ba pwede at the end of the day maghigugma ay gid ta? Dili ba pwede at the end of our electoral process maghigugma ay ra kita bisag unsay atong partido, isip usa ka simbahan, usa ka nasod, usa ka balay sa Dios? Ato ba ginang kuptan ang atong kalagot? Ato ba ginang padayonon ang atong hatred sa usag-usa? Basin bayag pamutlon ta sa amahan og mga laya na ta, ngunang di na ta magkatinagdanay. Ang suod kaayo sa una, karon gasigi nagsinulibaray now. Gani hasta ang mga inahan og anak, amahan og anak sa una, giusab ng history sad. Enemies na sila karon. Kinsa may tinuod nga kusog mo guba og history? Anger, hatred. Ang inyong history sa una, manag-agaw mo, tungod lang anang utang, nagsigi na mong away, ang resulta, enemies na mo karon. Di ba? Mas nilad ng pagkausaba sa history kaysa muusab-usab lang taan ng speculative na mga truths. No? Maglagot, tasan mo ron ako. Kaya ni-explain ko But ang kuan, di alay ko niyong sulingahi lagi. Ang tinuod na ako lang ipasabot, ang Ginoo gusto manggod og kalinaw, kahusay, kay anha di magsukad, ang kalambuan mamunga tagdaghan. Pero mag-away ta, sugo pa din as Ginoo, pulong pa din as Ginoo. Magsigit tag dinautay, pulong pa din as Ginoo di ay. Hatred, gusto din as Ginoo. Bisan pag unsay imong gibasihan, at the end of the day, matud pa ni Kristo, ayaw pasalupa ang adlaw sa inyong kasuko, aron dili mo makasala. Yes, masuko magita, but don't let the sun set with your anger. Wap ako masuko ha, nindog ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo ang tinubdan sa tanang kaayo o grasya. Busa, isip iyang mga sanga, malaumon kitang mudangop ug muingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay magiya sa tanan, ilabi na sa mga nagdubala niini, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod mamahimong hapsay ug husay, ug nga ang kalinaw maghari, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kabus makatagamtam na sa kaharuhay sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagatiman sa mga masakiton, dili mawad-an sa kasibot sa pag-atiman o pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga mihalina makasulod sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. O Dios, among amahan, misalig kami kanimo kay manggihatagon og mahigugmaon kakaayo kanamo. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigod ka Diyos, amahang langit kun, higasan among mga masalay pun, ang panlubin nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tabo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, itugot nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron nga ang makanunayong buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang dahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. I am the vine, and you are the branches. Abide in me, and I in you. We shall be one in love. I give my life and blood to drink. I give myself even more to eat. I give myself and all for you. I give myself and all for you. I am the vine, and you are the branches. Abide in me, and I in you. We shall be one in love. Many the grace, but one in bread. Many the grapes, but one in wine. Many are you, but one in me. Many are you, but one in me. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi ang among mga pagampo
aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makahatag kanamog hinabang niining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang pagka mabungahon, fruitfulness. Niya mahitabo ra ni kanunay kung magpabilin kita diha sa atong punuan nga mao si Kristo, pinaagi sa pag sunod sa iyang mga pulong, unya bisag sakit ato gyung sundon kay mao gyud nay makapalimpyo nato ug makapahimo natong mabungahon. Salamat sa mga misunod sa pulong sa Ginoo ug namalit sa atong mga slots. So as of yesterday, ang atong dupes nga slots, ang atong halin niabot na og 4,715 slots. Pakpak. So murag na halinan deta ani og mga 111 ka slots. Nindot na kayo basig ugma 200 na ka slots ang mahalin. So naapatay 49,285 ka slots ang mahibilin. Opportunities nga magmabungahon ta. Opportunities nga makahatag natog kahiusa dinhi sa usa ka simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin, amon akaron. Mahiusa kining lungsod sa paghalat ug pagdawat sa bilihon ug lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo. Ang tanan karon himuang nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.